Timaronggay nan boy. Ato pinaimas, nalasa ata. Wow! Nagiyosin na boy. Nagbasi mo kami ti pagkabilang mo. Bang maronggay atin boy, madingap noodles. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Magasok mate. Yo. Fire. Nah, naman. Kasira mo tiri daw na. Oh, daga sa sukjay ah. Kung na akong guys, nakitag dagas asawk. Nalulutwam? Siyempre, special noodles. Ato pang aldaw mo? Uy. Nagimas yan. Kaya mo, ilaw kanta ti kwata, marunggay. At dadalak na eh. Nakadiskarte at di kalsada. Sakto ata boy, nalaing ka nga talaga. Paraman man lang ah. Uy, napo nagado ato ni. Sige ra, sige Hindi ra. nila maibos sa ato. Nilakam ko lang aji kanina di tarakin ko nga aso. Mm. Madimit agi di ko nagangon nakakuha dyan, Ala, nasabing. fresh ato eh. Bagong pitas to, kaya wala nang kanyan. Awan pa'y bugo-bugo na to yun. Kapay, isi-sprayan na pa yung ibunong marunggay. Nagranggas kami ni nagadumarig-rig sayang. Yung lakit. Nay, kabal tapati tangkay na. Hanoy, maday. Pampalasa. Para ito yung vitamins na. Maday, nakuha-nukatan, nasabing nuka nga permay. Ate Painay, sabi mo amin oy. Upis na bang garaw-garawin manin Mas natangla dati boy. Maday ata, naduato yun nasabing nuka adulaw na eh. Lagay. Sila tamam. May isang upa nga noodles kung nagtibay kan. Pangraman, pangrabe atin boy. Ni, dapat ikwamti yan eh. Coke. Mano nga kwati yan? Aldawain. Mga bulan siguro atan, kita mo niya, gagkakwan Dapat sapot-sapot na na eh. sapot eh. Kanya matay iday. Tindak ka ta. Ayun na, mabalim pa yati boy. Kung natagar datoy, habang tumatagal, lalong sumasarap, kaslaway na toy. Woy! Kasi ba, makagsakit chamot ta. Anak pagpabasuli. Nagimas siya ka. Ano manam? Kaslawain. Okay. Oh. Ay, mabalimpay. 1 month pa na toy. Sumam Dapat makatawon yung stock mo. sumamit-mit na lalo. Ati ka ron, kaslawain ka datoy. Ano na to? Kita mo, mga Sa balin. bali pa burok na nai. Gay. Mabalinatan boy. Basta nagburo ka, madimunay nga ikwakwata ka na, bulong marunggay na takwa. Ma-overcook. Ma-overcook. Naimas. Pangalan tanga raw. Ay, dapat yun, lamisam kaya man.
Atay, ati pangalan? Uy, Apay nagadumang ko maut sa bisitam. kiamok-mak nga ko ha. Napigsat ti pinagamot ti karuba. Ay, nagibas man. Inakasam-sambalan, naglagi din na parang toy. Takong nga rin, anay, tamabisina ka. Oh, mga anak ito yan. Nagparabawan, boy. Ka, alam mo tutor. Ang pagparabaw, sa ano? Tani, bulong ti ko ha. Tani, bulong ti ko ha. Nyamot to, yun. Saba. Siyak tibisitam, siyak mo ibaw mo. Hey. Nabilagit na cellphone. Oh, masay mo nga na yun. Yusag mo ba si tati ko namisaan. Oo. Nagpudo ni. Nataman. Pa ito na ha. May kanya kayo dadakal Bisita ak Nakacham-cham lang talaga. Dapat soft drinks ko na Nay, gibati ka kati marunggay nagrigat tumis ka kati marunggay. Oo, na iti maronggay nan, boy. Ato ko tinaimas, nalasa ata. At adun sa amin di maronggay nan, kaysa di pansit nan. Ayun na. Vitamin sa ata boy. Ado ti marang nga vitamin at bulong marunggay. Hindi oh. Matakamat anay, makikigo paktikman nay. Teka lang excited ka malaon ay. Bayag mo. Latang, tati ka. Pikas jay. Ay, masabi yung boy. Lagi titi kay kahit po si Chidanggay. Tas cellphone mo tayo matagtadan. Tas agpabasol ka no. Oh, una yan. Pasilang, kababayin ka niyan. Ang kalatta ka di, madigag babain. Timakan madingay imot. Iya, sige. Tapos dapat toppings na. Wow! Nagiwasin na boy. Tama. Nagbasi mo kami ti pagkabilang mo Una yun. Nagima sa ati. Marong. Napudo mo gayam. Nay, ata soft drinks ka. Kanya ka tao. Hindi mo kaya tatan Nya boy, na mas malalotok. Uro ka, Japay nakaramraman. Bagbang man na mas. Katili-tili si boy. Nagnanam, di ka. Nagnanam. Ato pa ngay. Dati ti the best, boy. Naudi ka. Artit kumatin nalam. Laki tata. Biasa, mula ti tangkay na. Imas boy. Itam, namimas na ikuha na, tangkay na Dapat ay kayo na pa yung kabig ta Gusto namin tama dirabe, so naglutok ti noodles. Pamunaw. Minum ka man dira ba? Pwede na inawais. May salang aron nga butin, iawis ko pa Boy, na sa marino, agluto ka ti noodles. Baga anak ka. Sa mas kati ako ti kabig marunggay. Aduntan. Aduntan ti kabilang. Kaya tanga kayo ibusay may sa talyasay. Wow. May tato kay marunggay, pampapig sa ano. May tipintas na magbagay ato Healthy ato yung kang kanom. Mukbang marunggay ato yun boy, madingap noodles.